Nanti ke edisi park. Iko. Nah kira di ke. Khum. Ang hindi tuy video khai trong con này gì. Iko. Yang yaksi yagra. Nai trong di. Ang nang punotongo. Iko. Iko na trong tang tawi muy trong go. Hindi tuy. Bas kanggang te punong na nyorong na. As nang sa teng nar khanai trong de hambay yang te punong na narong na te.